ayaw nakaproblema. Pwede na mo gawas akong asawa sa ospital, pero asa ko gikabayad? AICS is the key. Ang AICS mo'y usa ka social safety net o stopgap measure aron masuportahan ang pagbangon sa mga individual ug pamilya nga nag-antos gumikan sa wala damha nga panghitabo o krisis, pinaagi sa paghatag og psychosocial intervention ug direktang pinansyal o material nga ayuda aron sila matabangan sa pagbaton sa nag-unang panginahanglanon sama sa pagkaon, transportasyon, medikal, edukasyonal, pagpalubong ug uban pa. Ang AICS nagtinguha nga matabangan ang mga individual ug pamilya nga makalabang sa kalisod nga kahimtang nga ilang kasamtangang nahiaguman sama sa sakit, kamatayon, pagkawala sa trabaho o tinubdan sa kita. Unsang mga requirements? Depende na sa kinahanglang assistance. Alang sa mga individual nga payout o walk-ins sa Crisis Intervention Unit. Educational assistance. Usa ka valid school ID, enrollment assessment form or registration o certificate of enrollment ug statement of account kung available. Food assistance. Usa ka valid ID, project proposal lakip ang food distribution list ug barangay certification o certificate of indigency. Cash assistance. Usa ka valid ID card ug police report kung biktima sa sunog, passport alang sa distressed OFW, certification sa social worker kung rescued client, police blotter ug certification sa social worker kung biktima sa online sexual exploitation ug travel authority gikan sa Philippine National Police kung stranded. Transportation assistance. Usa ka valid ID, police blotter o police certification ug uban pang suportang dokumento sama sa medical certificate, death certificate o court order. Medical assistance. Usa ka valid ID, medical certificate o clinical abstract, hospital bill o statement of account, doctor's prescription, laboratory request o laboratory procedure o case summary. Burial assistance. Usa ka valid ID, registered death certificate, funeral contract ug transfer permit sa transfer of cadaver. Pwede din kay sa ko ang AICS. Pero, unsa ang proseso kung kumpleto na akong dokumento? Alang sa mga individual nga payout o sa mga walk-in sa atuang opisina, mao kini ang proseso. Step 1. Dalaha ang imong mga requirements sa bisan asa nga satellite offices sa DSWD o sa mismo nga regional office sa DSWD Field Office XI. Step 2. Human ma-validate ang imong mga requirements, adunay social worker nga mag-interview kanimo. Step 3. Kung ikaw eligible sa maong assistance, base sa assessment sa social worker, i-process na ang imong dokumento para sa release sa maong assistance. Step 4. Pwede na i-release ang imong assistance. Pero syempre, aduna tayong mga pahinumdum. Og timan Ado na kita 3-month rule. Ha? Murag uyab? Na ay rules? Pasabot, human sa 3 ka bulan, una ka maka-avail sa atong AICS sa bisag unsa nga assistance. Ug bawal tungaon poy ha. Ay, murag uyab? Dili pwede i-share? Pasabot, kung pila ang kantidad sa imuhang gipermahan, mao gayud ang imong madawat. Walang labis, walang kulang. Ay, uyon gid ko ana, no? Kaya ang ako lang yun. Og syempre, matag payout, kumpletuha ang inyong mga requirements ug i-photocopy daan ang mga dokumento. Dili giday di basta-basta ning AICS, no? Base kini sa Memorandum Circular 16 Series of 2022. Ug alang sa mga concerns, issues, problema ug buot pang ipaabot, i-contact lamang diri sa atuang hotline. #bawat buhay mahalaga sa DSWD.